Nagatigom kita sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mana kanini. Manausab kanimo. May buntag kaniyang tanan. Ngaigsoon karong adlaw atong isaulog ang dako nga kasaulugan, ang The Queenship of Mary, orang Birheng Maria, isip Rayna, sa tibuok kalibutan. Nining adlaw usab atong iapil sa itong mga pag-ampo, isip pagsugod sa Parish General Assembly na hinaut-unta na kining kasaulugan magmalampuson o magmabungahon. O karon maandam kita sa pagsaulog dining Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayoon ta sa Dios ang iyang gugma o kaluoy. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kanino nga igsoon nga nakalapas ako na tuyamon sa namuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Usa nga moy ako, Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami. Sa Diyos dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao din hisayuta, Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos samahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong anak samahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa to samahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangduno, Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen.
sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga naghimo sa inahan sa imong anak, nga among inahan o reyna, itugot nga maluluyon nga tinabangan sa iyang pangaliya, makadangat kami sa himaya sa imong mga anak diha sa gingharian sa langit. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadtong nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neptali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan. Latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan. Ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mga lumupyo sa nasod Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani. Sa ingon maglipay ang mga tao, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog, kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian. Ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya, kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo, kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya nagmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Diyos nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daikang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daikang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daikan ninyo kaw mga sulugoon sa Ginoo, daigang ngalan sa Ginoo, daigon ngalan sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Daikang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsuban, hangtod sa pagsalop sa adlaw, daigon ngalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo, labaw sa kalangitan,
ang iyang himaya. Daygangalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadung-aw gikan sa langit, ug sa yuta nga naa sa ubos. Daygangalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Alleluia, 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 Ang Ginoo maanaa kaninyo. manausap kinimo. Kinutlogi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayamon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, og nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon.
Ang Ginoong Dios maghimo kaniya hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang ginharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod nini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya manganak apan karon ikaunom na kabulan sa iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maigsoon, mayong buntag ka natong tanan. Ako usab bati ang mga Paris Pastoral Council karong buntaga, no? Isip pagsugod sa atuang Paris General Assembly. Maigsoon, adunay panultihon nga nagingon, God's plans for you are better than any you have for yourself. So don't be afraid of God's will, even it is different from yours. Nga sa ato pa daw, ang mga plano sa Dios alang kanimo mas maayo pa kaysa ato ang mga plano kapara lamang sa atong kaugalingon. Busa ayaw kahadlok sa kabubuton sa Dios, bisan pa kun lahi kini sa imong mga plano. Kana bitong nag-ingon nga kung aduna tay plano, mas adunay mga plano ang Ginoo para sa imuha. Mao na karong adlaw ug kinsa gani ang ma-elect nga mga bag-ong lumilihok sa ato ang parokya, dili ta mahadlok. Kay ako bitaw sa ako ang pagkapari sa permero, naay pagduda, naay walay pagsalig, tungod kay makaingon man ko nga sa kadaghan namo sa among mga igsuon, sa kadaghang lalaki sa kalibutan, sa taghang mga takos nganong ako paman, no? Ako sa akong kagalingon, dako kay kong plano sa akong pamilya ug sa akong kagalingon. Gani sa college pa ko, brabag aduna na ko'y mga set plan, mga objectives. Apan pag-abot na ko sa human sa college, lahi ang plano sa Dios para sa ako no? Muna atong miaging adlaw, atong Huwebes, ako mo ay nag-preside sa ikaupat nga adlaw nga nobina sa Mactan, Paris, isang pagpasaulog sa ilahang ika-30 anyos sa paghimugso sa parokya. Samtang nag-preside ko sa misa, nibalik lantaw ang tanan, tungod kay nianhang simbahana, diha man nagsugod ang ako ang bokasyon sa pagkapari o sa pagka-MSc. Way back 2014.
ning simba ko dihang simbahana, unya timing pod nga adunay nagkandak og vocation promotion gipangunahan sa ato ang Padre Cora, si Father Benitz Tumol. No? Sa laktod nga pagkasulti, nagsimba raman unta ko. Unya ato anay pagsugod, dito na din nagsugod ang tanan sa kuang pagka-religious nga pari. Nagsimba raman unta ko. Nangayo raman unta ko, Lord, sa imong mga plano para sa ako. Apan lahi gyud mas dako ang imong plano kaysa sa ako. Sa laktod nga pagkasulti, magbantay-bantay mo. Kay basin usa sa inyo nagsimba-simba raman ta, no? Basin pagkataod-taod sa ato ang Parish General Assembly or election or usa ka ninyo ma-nominate sa mga major offices. Nganong ato maning gisaysay mga igsuon. Karong adlaw gisaulog nato ang Queenship of Mary. No? Kung ato ang balikon lantaw ang kinabuhi ni Maria, kinsabay mobalibad nga si Maria usa ka ordinaryo nga inahan sa ordinaryo nga lugar, mamahimong usa ka inahan sa atong manunubos. Ang lihok daw sa Dios mga igsuon mahitabo dili lang sa sulod sa templo, mahitabo pud kini siya sa mga ordinaryo nga lugar nga maoy ordinaryo nga tao. Ang pagtawag kang Maria nga mamahimong inahan sa atong manunubos, wala man siya gitawag sulod sa simbahan. Gitawag siya diha sa puloy-anan nga ordinaryo, diha pod sa ordinaryo nga tao. Mao nga kung adunay plano ka sa imong kinabuhi, mas nindot pod sa imong mga plano or sa atong mga plano, ubanon pod nato ang Ginoo. Aron sa ingon niana, mas nindot pod paminawon nga samtang naguna-huna ta sa mga plano, ang Ginoo pod nitabang pag-una-huna sa ato ang mga plano. Sa laktod nga pagkasulti, adunay cooperation, adunay pagtinabangay, ug adunay pagpamati. Namati ta sa plano sa Ginoo nga mao'y plano sa ato ang parokya o plano sa ato ang katawhan. Ingunana pod ang kinaiya ni Maria. Sa ato ang balaang kasulatan mga igsuon, kanang gitawag og the visitation, duha ka matang ang ato ang nindot nga pagaisgutan. Kay diha sa pagbisita sa anghel, duha ka klase nga tawo ang gibisita niya. Ang pamilya nila Isabel o Zacarias o sila Maria o Jose. Sa pagbisita sa anghel nila Zacarias o Isabel, sila Isabel o Zacarias adunay pagduda sa gahom sa Ginoo. Apan pagbisita sa anghel kang Maria, unsay giingon ni Maria, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta ang imong giingon. Nga sa English pa, I am the handmaid of the Lord. Let it be done unto you according to your word. No? Sa laktod nga pagkasulti, si Maria pagkadungog nga adunay usa ka anghel nga gipadala sa Ginoo, siya nagmapaubsanon og masaligon tungod kay sulugoon lamang siya sa Ginoo. Sa iyahang pagka-ordinaryo nga inahan og tawo, nakuha pa ni Maria ang mapaubsanon nga tagaan siya og dako nga responsibilidad sa Ginoo.
Usahay sa atong pagkatawhanon, kini bitong mamahimo tang usa ka leader, officers, it's either sa government or sa simbahan, diha sa mga ministries. Feeling pod nato powerful na kita, no? Kini bitong ma-elect or ma-nominate ta isip pagka-leader or officer sa simbahan. Feeling nato dako na kayta mo na usahay magbantay magmatngon kita kay ang garbo musaka na gani sa ulo. Feeling nato mas labaw pa kayta sa tanan. Mas labaw pa ta sa atuang mga kaparian. Mas labaw pa ta sa mga leaders sa atong kagamhanan. Tungod kay wala man nato makita ang kining gitawag og kinaiya sa pagka-mapaubsanon. Hinaot pa unta nga diha sa usa ka leader sa matag ministries, atwa untang giyahon ang kinaiya ni Maria diha sa pagka-mapaubsanon o masaligon. Nga gani ug unsa magani mahitabo sa iyang kinabuhi, adunay Ginoo nga nag-uban kaniya. Kay kabalo man kita or kabalo siya nga siya lamang sulugoon sa Ginoo. Dili unta moabot ang panahon nga musaka ang atuang mga garbo. Kay o ang garbo musaka, lisod na kaayo tumpagon. Kay feeling manato taas na kaayo ang atuang paminaw. So mga igsuon, isipagsaulog sa atuang ni Maria, the queenship, no? Ang reyna sa tibuok kalibutan. Hinaut unta nga dili nato malimtan ang iyahang kinaiya, ang iyahang mga hiyas nga gitagaag dakong responsibilidad apan ang iyahang pagkamapabsanon nagpabilin. So hinaut unta isip mamahimong umaabot nga leaders sa atong simbahan or sa atong ministry, magpabilin kita nga maminaw og mapaubsanon sa tanan. Hinaot paunta. Palihog manindog. Pagampo sa katawhan, usa ang atong amahan nga atuwa sa langit, ug usa ang atong magtutudlo ang iyang bugtong anak. Modangop kita ngadto sa atong amahan ug magampo kita sa tanan niyang mga anak dinhi sa yuta, ug moingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga giordinahan, mangako ug magmakanunayon sa ilang balaang mga katungdanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo, magtudlo kanila nga ubos sa ilang pagmatuto, pinaagi sa maayong panig-ingnan sa ilang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sa kanunay buhato namo ang unsay matarong, ug ang pulong sa Dios mao'y mugahom sa among pagpamuhat. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga magmanggiluyon kaming mutagad sa mga idaran, sa mga nagmingaw ug mga masakiton sa ingon, mahubay sila sa ilang mga giantos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos.
Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay makadawat sa pahulayng dayon ug sa bag-ong kinabuhi didto sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Ato sa biapil sa itong mga pag-ampo, ilabi na ang kalampusan sa ato ang Paris General Assembly. Mag-ampo kita. Amahan, panalangini kami. Amahan, gidala namo sa imong atubangan ang mga panginahanglan nila nga nakaila kanimo ug nila nga wala gayud makadungog sa imong ngalan. Itugot ang among pangamuyo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton nagta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Sa among paghandom sa bulahan nga Birheng Maria, nagahalad kami kanimo Ginoo sa among mga gasa, nangamuyo nga magtabang unta kanamo ang pagkatao ni Jesucristo, nga mihalad nganha kanimo sa iyang kaugalingon, nga gasa nga walay buling didto sa krus. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong mailawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo gidupa siya sa krus, aron pagbuntog sa kamatayon o pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot o gipanag-iya niya ang mga balaang katawhan alang kanimo. O busa uban sa mga anghel o mga santos, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Doy gunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. May pasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus o pagkawalahaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hiningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo, among papa ni Alberto, among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug ang ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Karon magampo kita sa Amahan, atong awiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. kay imo man ang giharian, ang gahuga himay
hangtod sa kahapturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalik sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-inigsunay. Panagdait kayo. Cordero sa Diyos nga nagawagta sa mga sala sa kalimutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalihina. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas sugo ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami makalawat, nangamuyo kami kanimo, nga sa pagsaulog namo sa mga matahuron sa hadumanan sa mahal nga Birheng Maria, mahimo unta kaming tapos sa pagtambong sa bangkete sa kinabuhi nga way katapusan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Isip pagpangayo og iya ug pag-uban ni Maria karong adlaw atong ampuon kitang tanan, maghimaya ka Maria, Puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang una sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikaw ang pumug kami makasasala, karon og sa oras sa aming kamatayon. Amen.
Ang Ginoo manaa kanimo. Manausab kanimo. O panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa dadang ugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.